ang panawagan sa simbahan nga kadtong maayo lag lawas mamalik na ta. Narabayuban nga naanad na bisan okay lang ang lawas diha na lang sa balay kay maayo diri sa balay kay magkasimbat nga maghigda, magkasimbat nga nanilhig, magkasimbat nga naglungag. Dili man na maoy madawat na sa panahon sa pandemic na dili na madawat sa normal nga panahon. Labi na kung maayo kag lawas. No? Mamalik na ta diri sa simbahan kay aron maapil mos kolekta. Kung ana mo sa balay, dili mo maapil sa kolekta. Bitaw, diri na gid pasaya ora na. No? Ang rason dili kolekta. Ang presensya gud ninyo diri sa sulod sa simbahan. Atong dadon diri sa altar ang tagsa-tagsa nato nga mga pag-ampo para sa atong kaugalingon, pag-ampo para sa uban. Gituganan ta sa mga ebanghelyo sa miaging mga adlaw nga ang Dios mag-ayo sa tanan sa ilang mga balatian. Kung kini iyang gibuot sa tanan nga mga balatian, mga sakit. Gamhanan ng Diyos, siya mag-aayog gayod sa mga masakiton. Tungod sa iyang gugma o kaluoy. Sa kunang gingon atong dadon diri sa altar ang ato ang mga masakiton, aron ayuhon sa Dios. Apil nako og dala ang akong magulang nga naa sa ICU karon, second to the eldest namo nako nga magulang, og ang akong brother-in-law katapad ra gyud taon sila sa cubicle sa ICU. Ang akong brother-in-law is very serious na. Dito ko gabi maghigda na unta ko dihang nakadawat ko og tawag pag-adto sa ospital aron makadawat sa sakramento sa paghilog sa masakiton. Mga igsoon, naligo na mo. Akong naandan nga kada buntag, kada adlaw ligo gyud. Early morning, pagka alas 3:30, maligo na. Tugnaw pan naman ko'y init nga warm nga shower na. So okay ra kayo pagkaligo. Nayuban nga walay shower nga init. Pan mag-init pod og tubig na aron ibanlaw sa baldi nya makaligo gyud kay di pod mahimutan nga dili kaligo kay feeling hugaw kung dili makaligo. Nayuban nga twice, 3 times a week maligo. Nayuban nga walay ugil-ugil, wala rin ligo-ligo bagay usahay tugnaw, hadlok kandingon, walay tubig. Nihit ang kung magkabuk ang tubig us ka kilometro, usik man ikaligo ng imuhang kinabo. No? Apan mao ka na ay maligo tungod kay aron malimpyo. Maligo kay dili komportable maguna-una nga hugaw. Ang nganong naghisgot kog bahig kaligo. Tungod kay ang ebanghelyo manggod naghisgot bahin og kanabang kahugaw o kalimpyo nya ang atong Ginoong Hesus diya sa ebanghelyo biya wala bi maghisgot og kaligo manang okay ra mo nga walay ligo-ligo tibok simana. Ang gihisgotan sa atong Ginoong Hesus nga makahugaw, no? Kanang gikan sa kasing-kasing.
Ingon siya nga, ang makahugaw sa tao, dili nang musulod sa iyang baba. Na tinuod ra ba yun, no? Kaya ang musulod sa itong baba, modritso tiyan, modritso rapod dispatsa rapod. Wala. Pana makahugaw sa tao, ingon siya, kanang gikan sa kasing-kasing. Na? Tinuod biya. Kaya saya naa sa kasing-kasing mo gawas mana. Ang makahugaw sa tao, mao katong mugula niya, kanang unsay naa sa kasing-kasing. Kaya gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang huna-huna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, o pagbinuang. Kining tanan, gikan sa sulod sa tao, gikan sa kasing-kasing sa tao. Tinuod, di ba? Mao ni makahugaw sa tao atubangan sa Dios. O dili ni limpyohan nga kahugaw pinaagi kaligo bisag pila pagka kahigayon maligo tibok adlaw dili ni maoy makalimpyo sa tao. Ang pagkalimpyo sa tao mao gyud nga ilisan ang atong kasing-kasing. Kana bang ilisan sa kasing-kasing ni Jesus? No? Ilisan punon sa gugma ang atong kasing-kasing, hinginlan ang mga daotang huna-huna, daotang intensyon o pulihan sa gugma. Tungod kay kung ano ana ay gugma ang atong kasing-kasing, limpyo kini atubangan sa Dios. Niya nata gapaingon nata sa panahon sa Kwaresma. Mao kini ang panawagan, paghinulsol o pagbiya sa sala. Ilisan ang atong kasing-kasing sa kanang giingon sa kasing-kasing ni Jesus. Kasing-kasing sa gugma. Itong iampo kini kanunay. Aron makapahimot kita sa Diyos, aron limpyo kita tubangan sa Diyos o makapahimot kaniya. Amen. Manindo, alang sa mga Kristohanon, wala